Ginagawa mo? Ginagawa mo? Uy, napa kay mga hayop diri sa Pilipinas no kanang mga wild ay sakto. Turuyon ako basing napaday ko makita. Pait ka aning kita mabantay diri sa lasang oy. Purti mamingawa. Ish, lain mo tiyan. Kaon mo tong isda gud sa bato ganina. Murag ko nalisan ba? Pantulon mo guna akong bato ba? Magdiskarga sa ko. Dagkuap mas mga kahoy diri oy. Risko pa jud kayong hangin. Kabaho, unsa man ron? Mo diri sa kuwang. Baho ka dyan. Ay, sorry boss. Ay, sorry good. Ana man na, pang-welcome ba? Welcome gapon. Bag-or kay suri din labayon ka ng ilo. Malasa ning laaga ni. Sorry na good boss. Lain pa yato boss. Abot man gadri na lasang naman kayon eh. Oh. Nangita lay kung kang hayop nga wild ug naa pa ba diri ang lasanga? Unsay wild boss? Na mao lagi na kay paeskwelahon mong bayabas man. Wild ba kanang sinaunang hayop pares kog naong nimo? Laway pod. Anngita de kag hayop boss. Nang sinaunang hayop. Diretso lang ra sanahan. Manggawas ra na. Aw, sige salamat moy. Asa mo itong tao? Ito doon, nay, mugawas na hayop. Basi na sunod, tuon ako. An eternity later. Uy, na may tigulang may adtuon ako. Puntaan na ako diri. Noy, pakita mo tanan, Noy. Isa'y ato dong. Asa to makita tong mga wild na hayop, Noy? Na dito sa unahan dong, pangitaan lang. Pagbantay-bantay diya, kay daghang mga hayop diya, ng mga mantas. Sige, salamat, Noy. Sige. Yes, naabot na dyan ko itong giingon sa tigulang. Mauna dyan yung lugaran eh. Ano? Gusto mo ng hayop? No. Ang dulong eh. Wow! Tarsier! Uy! Isa to! May ipon na hayop. Saan mo na hayop, Neng? Uy! Gorilla! Ay, salamat. Napadyoday gorilla. Bye-bye, gorilla. Uy, gorilla. Tara isa. Tarsier. Oh, basta.